katawhan nga kung pwede mo irugtag gamay. Kay para matagaan nato ang mga participants ug dako nga space para sa ilang performance. And now, ladies and gentlemen, let's proceed to our fourth entry, coming from Malita North District, Mariano Peralta National High School. Ang tribong Manubo, isa sa mga karaangan na tribo sa Malita na puno sa kultura o pagtuo, mapainugsanon, matinahurong sa kinaiyahan. Sa matang buntag, ang hangin malinawon, ug ang mga tao naghiusa sa paguma o ritual alang sa magbabaya o labaw sa magbubuhat. Ang sayaw ug awit usa ka pasalamat sa mga grasya sa kalibutan. Apan sa kalinaw ug kalipay, nagsugod usab ang pagkalimot. Ang uban naglapas sa balaod sa yuta. Ang espiritu sa kalibutan nagsugod sa paghilak ug ang iyang kasakit nga nauyog ang yuta usa kadakong linog. Ang mga kahoy nga tumba, ang mga bato nga tagak ug ang mga kasaba sa agong ug kudyapi napulihan sa kagubot ug kahadlok. Ang mga Manubo nanagan, nanghilak ug nag-ampo sa magbabaya nga ihunong ang iyang kasuko. Kini nga pasundayag nagpakita sa kasakit ug kahadlok. Apan usab sa pagpaningkamot nga ipadayon ang kalinaw, ang mga babayi ug lalaki nagpaluyo sa ritual nga sayaw ug ang tanan nagkahiusa sa usa ka tinguha nga pagpasaylo sa kalibutan. Paghuman sa linog, nibalik ang kahilog, ang adlaw ni subang pag-usab ug ang hangin nagdala